si Renz ginaingon, dili pasagdan nga ang asawa ray mo trabaho. Mutabang pud ang bana aron di tawgon nga gipakaon ug nagsalig na lang. Morning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Ay, nga akong cellphone na. Kinsa man. Uy, alas 3 ng kadlawon eh. Si Maritso ning nanawag. Hello, Cho. Hello, asa na ka, Renz? Ha? After ko, ganito ko nagpaabot ni mong imong kuhaon. May mong mag-taxi na lang ka, Maritso. Ha? Ano man? Katugon mo kayo ko, Cho. Pasila ni mo, anak. Ako pa ni mo, no, Cho? Pagkataon kag drive, aron dili ka magsalig nga kuhaon kasi imong bana nga tapulan. Pa, makamao naman ko mo drive. Nya human ko duty sa casino, duka naman ko ana. Nya ako pa mo drive pa ingon sa balay. Saan man na si Renz nga tapulan man? Duka lang gid siya atong nanawag ko niya pa. Ma. Nga naman. Karon na lang, kadlawon kang nanawag niya nga pirmi man kang urasa nga magpakuha. Usahago na yung lawas. Nga paabot na siya nga pramyon. Gisakitan ko sa nabatigan sa amahan ni Maritso na. Nga nagpaabot lang kuno ko nga palamyon ni Maritso. Paita sa rin. Ay, yun, Renz. Mao nga paning kamot na nga makalarga kag balik abroad. Ano lang kong tagda ang imong nabati gikan ni Papa, Gwyd. Palargaan na lang kong balik sa abroad, Maritso. Aron makahigayon na pud mo o sa imong kabit. Maritso. Kini akong pagtrabaho sa casino, Renz. Para nato ni, ingon man sa atong anak. Mag-unsa man studong, kung muda ko og may eskwela nga watay kwarta, ug samok ang atong pagpuyo, tungod kay may babae ka. Tubaga ko na ko, ana. Ug hatagi kog bugat nga rason, aron mo sugot ko nga mo abroad kag balik. Tugutin na lang si Renz, girl. Ay, mabalik kag abroad. Hindi lagi ko, girl. Mas bali pa nga kapuyo na ko ang akong lawas sa pagtrabaho kaysa masamok na po ang among pagpuyo. Ibaw ka, girl, yan nasakpan ako si Renzo kag iyang kabit. Nakikumprontasin siya ko sa kabit. Ang kabit pa ni Renzo ang malditang tinubagan ako. Mao ko nung nga nangitaglain kay wa na ko no lami si Renz nako. Diba? It's safe kayo na unaon, girl, diba? So mo to. Ako'y may desisyon nga muundang og abroad si Renz. Ug ako na'y mubuhi sa mong pamilya kaysa mga bit siya. Unya, kanaman ang imong parents nga. Mas stress po ni Renz nga. Napabuhi lang nimo. Amo ni kinabuhi sa kumbana, girl. Ako na'y mahibaw nga musulbad ini. Ngano bitaw ni inter ko ining kaminyuon nga di man da ilalim. Liya man yung number. Nanawag man yung bayano eh. Magawas ko sa among kwarto at ko siya. Akong tubagon ang tawag ni Liya. Tukaya rin mo ito pa. Nganong nanawag man ka, Liya? Di ako sabay. Ni asbay si Maritso. Mandi ay. Kasi nganong di? Para ba ko makabawas niya, ha? Uy, ugma na ng panawag o balik ka. Kanang mo duty si Maritso. Bay, Liya. Bay na. Si Maritso kaning nanuktok siya. Sorry, Cho. Naglayan akong tiyan. Ano na yung nakaunin mo? Kuan, nagsinuglaw man ko ganina kay giatagan kog Blue Marlin ni Papa ba. Nagsugba kog baboy ug akong gisagol sa dilaw. Tingali alam ko mahilisi ba. Tumar og tambal, basig may dehydrated ka ana si bako. Thank you sa paghatod ako din sa Hotel Casino, ha, nga akong itrabahoan, Renz. Kuan, di ko makakuha ni mo karong kadlaw na. Nga naman. Mato ko sa birthday ni Papa. Narap ginainom. Basig mahubog niya ako.
Okay, sige, pero di magpalabig inom ha. Okay. Sige, bye. Bye. Ato na ko, Cho, ha? Ito na si Renz. Masaka na ko sa taas. Daghan na nagpark ng mga sakinan. Daghan dong bisita kay Sabado man ron. Mula ka na ikaw sa Dubai, Lia. Aris, ikaw, kinasa mo ang apis na po. Wapay klaro makabalik ang kabit. Di mo sugot si Maricho. Lia. Ay, kalamay. Thank you sa imong paghatod nako, Sir Changi. No, okay. No problem. Sir Changi. Wow, sir! Wow! Kaswerte ni mo, katulog yun straight ka nakadaog. Ay, ayaw na ako. Malito, ha? Kaya ikaw, daswilte ako. Ha? Tagaan di ka. Dako bonus para hatang ni mo kili. Wow, thank you, sir! Okay. Masa na ibutang, ma'am? Masa ni ma'am? An- Palitan ng TV, Cho? Dako, ako Yan na. na ibutang, please. Yes, sultihi si Sir Changi hanga. Thank you kaayo. Dawatan niyo inyong para snacks. Salamat kayo, mama. Welcome, you're welcome. Sige, salamat, sad. Cho. Oh, Cho. Cho. ano sa man? Uy! Tubanggot. Kinsa na si Sir Changi, Changi? Ha? Sir Changi nga naghatag nimo anang dakong TV, ha? Unsa man? May relasyon mo? Haloy, wa! Regular customer lang namo si Mr. Changi sa kasino. Wa may relasyon. Kapoy ni mo. Sutoy man. Nagduda ko, Maricho. Nagduda ko. Nagduda may relasyon anang insik nga dato. Panidaan ako siya. Di ko makakuha ni Murong kadlawon, ha? Cho, kay muadto ko sa ilang antirina. Okay, sige. Wala problema. Sige, ato na kumusakan ako sa hotel. Bye. Malipayan guys siya nga may paingon sa iyang gitabuan. Mubalik ko karong kadlawon. Ug itago ko sa parking lot kining sakyanan. Kanang sakto nga makita ko si Maricho nga manaog gikan sa hotel casino. Kanang sakyanan nga nakabiya. O pa na ko makita nga nanaog si Maricho gikan sa... Oh, yun na. Kanang... Oh, siya. Sakit. Nanaog na akong asawa. Ug... Dili. Nag-holding hands sila si Maricho ang tiguang insik na lalaki. Si Mr. Changi na. Isugato na ako ng silang duha bisag tanan di. Ang gawa. Maricho! Oh. Renz! Demonya ka, ha? Demonya ka! Wala pa. Usa! Sabay na kita magsulti, Renz. Usa lang! Sabay ta magsulti. Dili din aron dili ka makahimog iskandalo. Di nila ito magsulti, Maricho. Nang laki ka! Nakabuhat ko ini tungod na sa dimo. Usa! Wait ha, ni akong cellphone. Niya ang video nga nagkuyog mo panood sa motel ni Leia. Oh. Tanawa, oh. Usay. Oh, tanawa. Oh, kana. Tutukig maayo, Renz. Kung dili pa da ka mundo, ha? Di magkaon ng video, ha? Di Na. ka! Tana pa man ka. Di na kinalang mahibaw kag di ina. Gipulan ako sa pagsigig adjust ni mo. Mo nga igo ra ko ni bawas ni mo, Renz. Usay! Karon, musugot ka magsadili, magbuwag na tanduha. Oh! Ha! Makigbuwag na ka na ko kay may laki naman kang singkit. Ug mata. Ug dato pagi kayo. Natural! Lain po kag mangita kog lalaki nga mamahimo na kong kabit na parehas ni mong pulpol. Oh. Way dugukan. Usay! Kuyang og di makabaro sa kagolingong mga tiil.
Magbuwag na ta, Renz! Nagkabuwag gining Maritso nga akong asawa. Ug ako mibalik sa pag-abroad ug nagpadayon ang among relasyon niya. Di man day lalim ang bation kung mabawsan ta. Mga ito mga kasama ang kaagi ni Renz din hining tulumanon. What's the style? Dili lalim nga mabawsan style.